Blind na sabat, matud pa. Apan nasayod ka ba nga kana nga panultihon, dili gyud tukma sa kamatuoran? Gituuhan nga ang tanan nga mga kabog makalupad sa kagabhion nga dili mabangga tungod sa echolocation. Apan dili tanan nga kabog ang ingon ni ana ang gigamit nga sistema sa navigation. Ni ay mga kabog nga pamilya sa mga megabots, mas dudag ko og ang pagsimhot ug pagtan-aw ang ilang navigation, dili mabangga bisan sa dulom nga kagabhion. Kasagaran nga atong nahibaw-an ang kabog, mga dangan ang kanon, lamok, langaw, manloy, lisiw-siw ug dulon. Apan niay mga kabog nga sakop sa mga megabots nga ang kinaon, bunga sa kahoy, pollen ug nectar ug mga prutas. Ug sa ilang pagkaon kining mga liso sa nagkadaiyang tanom, mga tagak ra human nila og kaon ngadto sa mga lugar nga usahay walay tanom. Kini nga paagi makasugod og tubo ang mga lasang ug ang mga prutas gikan sa liso nga sa kabog gikalibang. Nahamutang sa peligro kay karon ang lasang nga ilang hugpanan gipang pudang, mga langob sa mga tawo gipang asdang ug sa mga hunters ang kabog ilan usab nga gipang adubong pinahalang. Apan dinis Poblacion Cortes duha ka dagkong kolony sa kabog ang gipanalipdan. Dili pahilabtan tungod sa ilang tampo pagpahiuli sa kalibutan. Kay kun ang kalasangan ug ang kalibutan sa mga tawo giguba, unta mapasagdan na lang ang mga kabog nga maoy mo patanom ug mo pahiuli sa yuta. Gikan diri sa Poblacion Cortes alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.